Muabot na sa 1.6 milyones pesos ang reward money nga gitanyag alang sa pagkasikop sa mga suspitsado sa linuog nga pagpatay sa 16 anyos nga dalagita sa Bangkal, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Mayrundina sa follow-up report. So anyway, ang syudad sa Lapu-Lapu, gusto lang namo i-ingon ng sadhod na ang pag-resolbar kung masayog madali o resolbar o niya madali ni siya o si Kinsa ang maka leading sa pag-solve ang nga krimen, ang syudad sa Lapu-Lapu mohada og reward ng 1 million. Muabot na sa 1.6 milyones pesos ang reward money nga gitanyag sa nagkadayang ahensya sa gobyerno o sa pribadong individual aron makatabang sa daling kasulbaran sa linuog nga pagpatay sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan. Kagahapon, una nang mitanyag ang Regional Advisory Council og 100,000 pesos nga reward money. Samtang usa-usab ka langyaw nga retiradong militar ang mipaabot sa iyang pahasubo og gikatahong mitanyag usab og tunga sa milyon ka pesos nga reward money. With or without the support, we still dili mabawasan ang amuang pagkugi ani nga masulbad ang kaso. But this will we acknowledge nga makatabang gud ni kasi it's a matter of connecting the small dots karon. Samtang gitataw sa Lapu-Lapu City Director nga lig-on ang ilang gihuptang mga ebidensya batok sa usa sa mga suspitsado nga gihulagway niyang kaila ra usab sa biktimang si Christine Lee Silawan. Namit lang ni somewhere else nga kuan. But not personally. But not personally. Text. Basta mayroon silang communication, okay, gano'n na lang. But it is safe to say they have prior communications. Sa gihapon, limitado ang impormasyon nga gipagawa sa kapulisan kabahin sa identity sa suspitsado kinsa gihulagway nilang armed and dangerous ug may pending warrant of arrest sa kasong murder. Akong info, he knows how a police works. That's why it helps him elude us. I hope hindi siya nakapag-update sa amo ang mga skills para ma-counter na mo siya. Gitataw hinuon ni Obon nga bisan pa man kung may mando na gikan sa Malacañang sa dili paglugak sa investigasyon. Apan matod sa Lapu-Lapu City Police Office Director, wala sila'y shoot to kill order nga nadawat. We're hoping we can catch him alive. He will not fight with us. He will let him surrender so that he can face the public, the query of the people. How did it happen? Why did he do it? Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mayrundina, Balitang Bisdak.